45 kaadlaw nga ban sa mga baboy, produktong baboy gikan sa dapit kadunay ASF gimando sa Kapitolyo. Reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, gimando karon ni Governor Pamela Pambari 4 ang 45 kaadlaw nga ban sa pagsulod sa mga buhing baboy, karne ug produktong baboy gikan sa Negros Island ug uban pa apektadong lugar sa African Swine Fever kon ASF aron maprotektahan ang industriya sa sugbo ug masiguro ang food security sa probinsya. Ang mga Executive Order number 39 ilagdaan ni Bari 4 kagahapong adlaw Hulyo 7 tuig 2026 ang maong kamanduan epektibo diha dayon ug mahimong malugwayan o mausab depende sa kalambuan sa outbreak og mga pahibaw gikan sa Department of Agriculture kon DA o Bureau of Animal Industry kon BI o busa mong EO ang maong lagda na himo gumikan sa outbreak sa ASF dito sa Negros Island ug uban pang bahin sa Visayas. Bisan pa og ang sugbo nagpabiling libre sa maong sakit sa baboy base sa resulta sa surveillance sa DA ug ingon man sabay ang kamanduan nagmando usab sa mga mamuhi og baboy ug ubang stakeholder nga sundon ang maong istrikto nga biosecurity measure nga naglakip sa paglimit sa access sa mga farms sama sa mga personnel, pag-disinfect sa mga sakyanan, ekipo ug footwear nga gamiton sa farm, operation ug ang pag-comply sa movement sa mga manap ug produktong baboy. Ang Cebu Port Authority, Philippine Coast Guard, Philippine National Police ug uban pahintungdang local government unit kon LGU gimanduan sa striktong pagpatuman sa maong ban sa tanang seaport, airport ug land entry point sa probinsya. Ang otoridad gimanduan usab sa pag-embargo sa tanang illegal nga shipment nga ipatuman ang silot ubos sa kasamtangang palaod. Gimanduan usab ni Governor Pamela Pambari 4 ang Provincial Veterinary Office pinagi sa koordinasyon sa City ug Municipal Veterinarian sa pagwabo sa surveillance, laboratory testing ug monitoring alang sa early detection sa ASF. Gibutyag sa provincial o gibutyag ni Provincial Veterinarian Dr. Meneros Bingkoy nga ang temporary ban proactive nga paagi aron mapabiling ASF free ang sugbo. Dugang paniyang ang mga local government unit kon LGU ni-activate na usab sa ilang mga ASF task force o nakikalayo na usab sa Sabay o Regional Veterinary Quarantine Service kon RVQS aron palikunon ang border control sa mga pantalan. Atol sa panagtigom kauban sa mga umiay sa mga baboy o sa miaging semana, si Bari 4 nakadawat og taho sa mga giyong illegal nga pagtransport sa mga buhing baboy ngadto sa mga pantalan panahon sa lawom ng kagabion o sayo sa buntag. Ang mga taho nagbutyag nga ang buhing baboy ibiyahe sa mga gagmayng pantalan dito sa probinsya sa Sugbo sama sa lungsod sa Runda, lungsod sa Santander, Dumanhog ug Tabuelan. Sa milabay ng regular nga sesyon sa unta probinsyal, usa ka resolusyon usab nga gipanghamanan ni Bukal Dason Lawrence Lagon nga nag-auhag sa Provincial Veterinary Office (CONPAO) o Cebu Police Provincial Office (CCPO) sa paghugot sa seguridad ug monitoring sa tanang entry point sa probinsya alang sa posibleng ASF infected nga mga baboy ang giaprubahan. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapagtar sa itong mga mata. Ano na kinilutin, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, kang katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.